Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista sa mahal nga Birhen Maria, isip Rayna sa kalibutan o Rayna dinhi sa atong Kabisayan, patronal saint nato sa Kabisayan, si Mama Mary, isip atong Rayna. Atong iampo nga unta pinaagi sa mahal nga Birhen Maria ang kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan mo abli sa pagtulunan sa Dios, ilabi na gyud ang atong mga leaders aron mahigugmaon nga magpakabana sa panginahanglan sa atong mga kabus nga kaigsuonan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan, labi na sa ilang pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa daghang mga grasya nga ilang kinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Hibaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan og Rayna, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak, diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Ruth. Sa panahon nga ang mga maghuhukom maupay nagmando sa Israel, may gutom niadtong nasura. Busa usa ka taga Bethlehem sa Huda, uban sa iyang asawa ug duha ka anak nga lalaki, miadto sa nasod sa Moab aron magpuyog makadiyot didto. Si Elimelech namatay ug si Naomi na lamang ang nahabilin uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha na minyog mga babay nga taga Moab
Ang una mao si Orpha, ug ang ikaduha mao si Ruth. Tapos sa mga napulo, katuig nilang nagpuyo didto, namatay usab si Malon, ug si Kilion, ug si Naomi na lamang ang nahibilin. Nakabalita si Naomi, nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan, pinaagi sa paghatag kanilag maayong ani, busa, nangandam siya pagbiya sa Moab, uban sa iyang mga umagad. Niining tungura, mihilak na usab sila makusog. Unya si Orpha, mihalok sa iyang ugangan ug nanamilit, ug mipauli sa iyang katawhan, apan si Ruth wala gayud mobiya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, ang imong bilas, mipauli na sa iyang katawhan, ug sa iyang Dios, kuyog kaniya. Apan mitubag si Ruth, ayaw ako agdaha pagbiya kanimo, ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka paingon, mukuyog gayud ako, bisag asa ka mopuyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan, mahimong akong katawhan, ug ang imong Dios, mahimong akong Dios. Ingon ni ana ang paghibalik ni Naomi gikan sa Moab, uban sa iyang umagad nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Bulahan siya kan sang hinabang, mao ang Dios ni Jacob. Kansang kalauman, anaa sa Ginoo nga iyang Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Nagmatinumanon hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong, alang sa mga gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagapalingkawas sa mga binilanggo. Daiga ang Ginoo, kalag Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga butang. Ang Ginoo
kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya o sa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa mao ang aktual na example sa gitudlo ni Hesus nga higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing o kalag niya, higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Love God with all your mind, your heart, and your soul, and love your neighbor as yourself. Ang umagad ni Naomi nga si Ruth nga nabiyuda na, kay namatay ang iyang bana nga anak ni Naomi, wa mobiya bisan og dili siya taga Israel, niingon siya, ang imong nasod akong nasod, ang imong katawhan akong katawhan, ang imong Ginoo akong Ginoo. Kung asa ka mamatay, adto sad ko mamatay. Nilingi ako no imong tupad. Ingna mukuyog ka nako. Imong tupad ba na mukuyog ka nako? Oh, dili oy. Mag-iyahay dayon ta, iyahay. Mo nang ambot pila ka kabuok ang nakatuman aning sugua. Ang gitawag ni Hesus og the greatest commandment. Ang mahal nga Birhen Maria, mga igsoon, iya ning gituman. Yung sama niya pagtuman. Ang gihigugmas iyang anak, gihigugmas sab niya. Ang kasakit sa iyang anak, iya sang gihimong kasakit. Ana. Dinhi bitaw sa atong parokya, ni amantay daghan kayong kasakit sama aning kaalimuot. Sige mong pamaypay. Nya, nibati ba mo nga kinahanglan sulbaro nato ang kalimuot? Nibati mo wa? Basig, wa mo mubati kay nagdarasan mo inyong kaugalingong paypay, nagdarasan mo inyong kaugalingong unsay tawagan na kanang electric pan nga di baterya, nga ana ninyo sa inyong naong. Kamuragi mo pahimos ba? Ana. Kasagaran nato ingon ana man. Og nibati ka nga ang tanan di ay naganto sa kalimuot, paningkamot nga masulbad ang kalimuot. Unsaon man? Kana palit og slant. Bright kay mo no. Marag nindot na jud kayo mo, marag master na kay na ninyo. Ang pangutana na naman as inyong hunahuna, inyo da ba ka nang gibuhat?
Gibuhat na? Oy, sus, pwede na mo mga matay. Sige, og mahurot na ni natog palit, makaigo-igo na tagpalit og slot. At karong Lunes, mag-order na ta. Karong Lunes, basig ma-install sunod tuig. Karong Lunes na to orderon sunod tuig pa nato. Deliver. Dinhisan, daghan kay mga organizations, Pader mag-meeting me, Pader mag-prayer meeting me, Pader mag-vigil me. Nako, asa man mo. Ang pirmi nilang isulti, adto si WL. Nako, daghanan na ninyo dang ni-claim nga anak mo si WL. Tu ra ba kaayo? Nagpasabot sa kadako sa atong yuta dinhi nga mga upaton ni ka hektarya. Wa tay mitinganan sa atong mga organisasyon. No? Anhiragid sa simbahan. Muna, muratag naggubat, diri nagmeeting, dito nagrosaryo, diri nagvigil. Ako nga ngayon, gamiting mi diri sus ng luhod, masad nagrosaryo, masad nako, uy, time sa ano, anima mo magrosaryo, magmeeting, sige lang pa meeting lang mo na magrosaryo, rami diri. Naku, madisturbo ka, okay kayo pa dir, okay ra kayo. Naku, panghawa mo diri, kami mo ay madisturbo ninyo. Ingon ana, no? Sa kadako, sa atong yuta. Perting bakantiha. Diri no kay bakante. Diri perting bakantiha. Dito tutubangan perting bakantiha. Diri sloyo dako kayo. Pero wa tay mitinganan nga tarong-tarong. Ngano man? Unsa may solusyon? Palit ya pog slot. Mao na kining atong PPSC worth nig 10 million 100,000 ka slots tag 100 pesos. Ug mahurot nig kahalin na nagitay mitinganan, napatay helifan, na natay bag-ong CR, posible nya mailis-ilisan ang mga atop diha nga to na kayo aron mas magamit nato. Karon ato nang gisugdan og himo ang atong pag-ilis sa atop sa kusina kay importante kay kusina ti aw mo ba na magsabaw ka dito masabuan sa uwan. Ipakaon ni mos pare lain kay color. ang mga taya sa sin musod ngadto sa kuan plus pagyud sa mga hugaw sa kisame ana adto mutipon tos imong gisabaw. Atong ayohon ha, atong atop ana gisugdan ana di na basta-basta kay dako-dako man sa mga atopa diha nya ilahos na nato ngadto sa CWL sa daila mi dito sa babaw moto ginagmay raman madara maglihay-lihay ana lihay-lihay no. Pero ato nya tong ilisan sa dito atop lang usa di pa mta kaili sa building ana mahal-mahal man nya atong CR diha luoy kayo no managlinya ta maghimo sa nya tag CR. Napagid mi nakit-an ang atong labhanan. Hugaw kay atong labhanan. Kuyaw kay human nimo laba mabalik ko sa kahugaw yung ilaban. So nagplano ko karing atong gihimo-himong budiga, tarong-tarong man basig balhinon lang nato sa diyang atong labhanan. Tarong-tarong man mahumana nindot-nindot mo nagnaong. Sige kana lang. Pero nag-agad ta sa atong pagbati. Kana bang dili bata mo ingon ba kamong online parishioners hasta mo dinhing mga kana ganing territorial parishioners ay mo pagingon maniho mo diha pader kamo bitay gapuyo diha maniho labo diha total tarong man among kusina dire tarong man among CR dire among labhanan tarong man kamo diha bahala mo ayaw mo bati gid ta ang imong kasakit akong kasakit ang imong kalipay unsa man akong kasakit. Okay, malipay ta kapalit ta hilipan pero pasabot ana do na say nasakitan siging hatag og slot sige palit og slot pero sa tinud-anay biya mga igsoon kun kamaon natang muhigugma sa Dios ug sa atong isig katao sama sa gibuhat sa mahal nga Birhen Maria kanunay tang malipayon bisan pag naa nato ang kalisod, ang kalisdanan,
Malipay ta. Maunay sikretos Ginoo. Muna diri sa atong Ebanghelyo, si Jesus, mingon siya na paminaw Israel, pamati. Kay basig di ka mamati, masipyat na noon ka. Na kaning atong slots, ang grace, dako-dako na taghalin, lipay baya ko ani. Niya ang nagpalit sa dani, lipay sad. So update lang gamay ha, ang atong grace na halina na taog 42,446 ka slots, 657,554 ka slots na lang ang available, tag 100 pesos per slot. Nya napagini 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot na sa 145 ang challenges natong nadawat. Di ba? Nindot-nindot no. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC. Nidako-dako sa datong halin oy. Niabot nag 4,450 ka slots, na apay 95,550 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, niabot na sa upat ang nipalit ang ni challenge. Patpat. Kanindot ana. Di ba? Mauna siya gitawag nato og idigsuunay nga paghigugma. Ang imong kasakit, akong kasakit. Kana bitaw karong hearing diha sa Senate ug sa Congress, ang ilang focus mao ang pag-evaluate sa flood control na daghan kayong anomalya. Ngano man, may naay pipila, di kayo na sila daghan, pipila ra gyud nato ka mga leaders o mga businessmen nga maoy mi pahimos sa billions nato dinhis Pilipinas, gipangsud sa ilang bulsa pinaagig corruption, unya wa sila mobati sa gibahaan, sa nangamatay tungod sa baha, sa wa nay trabaho, wa katrabaho tungod kay ilang balay gisanapan sa tubig. Wa silang mobati ana. Ang nagsigi sa corruption sa atong PhilHealth, na wa nay mga budget kaayo ang atong mga hospital para sa mga kabus o sa mga senior citizen na di na malibrihag tambal. Di sila mobati anang magkabuang kag pangita og asa kag kwarta, kay ang doktor niingon na dinalian gid ni palita gid ni dayong tambala kay wa tay stock dire. Di ba? Way mobati ana. Kaning mga corrupt natong mga leaders, di mobati. Murabag lahi sila ba? Basta sigurong amo nya sila dito, tagpila ka buok sakyanan, 14 dagkuag sakyanan. Di mo bati. Kinirabang akong sinultihan ingon ani, na arabay pipila sad ka mga politisyan, na ini-report na ako, na usasad ka politisyan, ni-report pa dir, kanabang imong ingon mga, kaning mga korap, siging pahimos, anang nindot nga balay, pahimos anang nindot nga sakyanan, unya kinurakot di ay di mo mauwaw. Gigamit man is usa ka politisyan padir imog yung tingog nya, gisagol niya siyang jingle kato kunong pagkumpanya ba. Ingko nga wa man isa nananghid to nimo padir kay gamiton man gid niya imongan ingnon man niya na di man ni mamakak sa padersiano. Nya ang iyang atakihon ang kadtong iyang kaatbang. Ingon ko, binuang man na. Ingon siya nga, wa lagi. Iya kong gipakita sa kanang reels. Kanay ba pa dir? Kini ba siyang tawhana? Nakudi man, wa man ko kaila na niya. Wa man sa na mananghid nako. Di man sa na mo'y akong gipasabot nga kining particular person maona siya ang akong gipasabot sa pagsulti nako. Wa mo mauwaw, nga dagko kay mong balay, nindot kay mong sakyanan, daghan kay mong kwarta, binilyon niya kinawat di ay.
Nako, tanan man na nga mga buangon, nga mga politicians, apil na sad ming mga pari. Kaya naamon sa daghang pari, nga nindot kay sakyanan, nindot kay balay, nakahimo pag mga rest houses, unya ang ilang parokya, nagkaga. Naputlan pahapit sa suga, magsikan koleksyon pa, para kuno ibayad sa suga. Iwa na'y kolekta di ay. Kitang tanan, igo man ana. Muna kamusang mga tao, gamit-gamiton ko dayon, ay magtuo. Basta ako nang i-disclaim din nga wa ko kaila atong politisyana, ug katos ang iyang giatake, ginamit ang ako kunuhang wali, dili sa tumaong politisyana akong gipasabot. Pero posible san. Posible. Pero wa ko'y kalibutan, ana. Gilinga imong tubag, imong tupad, ina, wa ka maigo. Wa ka maigo sa Sulti Father. Ina, kay posible biasad ikaw otro sad ka. Nindot kay kag balay, higda-higda kas imong balay, simba ka diri, disakyanan ka, pero ang imo dayong silingan sa napas tubig kay gialihan imong agianas tubig sa ilang balay. Ang imong koral nakaalis sa agianas tubig, nya di jud ka mumain nga sila didto nagbuntagay og siging yabuan ng tubig kay nisud ng tubig sa ila, nya ikaw dito pag abono nimo nataas ng imong balay, sila tuas ubos. Kay wa ka maghimog drainage, ang imo rang gipa agas ng tubig nimo diretso ngadto silang tugkaran, wa kay batasan. Nya dinhi magsikag ingon-ingon, Ginoo kaluy in taon ko, Ginoo kaluy ko, ang Ginoo may ratag makanser ka. Kay kanang imong sakit nga di ka mobati sa imong silingan, kanser na. Kanser na din ana maayo, di ba? Pero wa hinaw na din sa ilo ako, wa man na diri palit na lang gumog slot god para. Na dihay nagsuroy-suroy pipila niya usa ka buntag nilakaw sa ko diha. Di ba ato naman na dihang gilimpyuhan no, atong gipangputla ng ato mga tanom, makita na diya kuan niingon din siya nako, Father, karon pa jud ko kita nimo. Sakto gid ay ang akong nadungog bahin nimo. Nako ngano man, tanawa pa din, nindot na kayo. Ana, nako igo ra man na namong giputlan. Sa imong pagputol ani Father, daghang problema na sulbad. Nako ngano man siya, daghang kay magtago-tago dinhi magabi. Ambot ka ang pari, wa ba ka kaapil tago din. Nako mao ba? Siya sulbad niya, nakita pa ang kanindot sa atong palibot. Nako, nakita sad nga mga sagbot wa gid ay mamawiri. Amo na sige kita og trabaho kay do na manggod tay prinsipyo nga gisubay. Unsa gid atong prinsipyo dinhi? Trust Cebu. Unsa toy T? Transparency. R? Religiosity. U? Unity. S? Service. T? Technology. Nya C? Clean. E? Economizing. B? Beautiful. U? Useful. Nining tanan, mao naman ni atong rumbo, nagkinahanglan ra gid tag financial capacity. Kay mga ideas ra man ni nya SLAT ra gyud mo'y solusyon. Unsa toy bag-ong meaning sa SLAT? S? Sacrifice. L? Love. O? Offering. T? Treasure in heaven. Ato na lang ibutang ang earth. Treasure on earth and in heaven. Naidako kay utang, hapit maghikog, nya nananghid siya nako. Nya ningon ko ay sa paghikog kay wa man so kailan yan tawag raman. Nako palit usag SLAT. Nya sige ko explain niya about SLAT, gahilak siya. Hangtod na mura siyang na-convince, nagpasalamat, wa sa ko kibaw. After mga few years, kaya nahitabo ni dugay-dugay naman, ning tawag siya nako, Father, nakapalit na ko sa imong challenge. Nakuha palagi ka namatay.
Sa salamat kay Father kay pagpalit na kog slot nimo ang akong negosyo nga nahagba ni bangon. O karon Father, hapit tanan akong utang ako nang nabayran. Nya kadungog siya nga na ako'y pagpakaon sa prisuhan once a month dito Pasliluan, ni sponsor pag siya usa ka kaunan sa prisuhan. Ambot ka karon buhi pa ba to siya buhi pa to. Pero og magsige lang jud palit og slot, treasure gina siya. Not only here but also in heaven. Mo na kabong hapit na mamatay, panamilit mo. Palit mong challenge. Sige na yan, nindog na ta. Mga igsuon, ang Ginoo nipili sa mahal na Birhen Maria nga bulahan isip atong rayna sa kalibutan ug sa langit. Busa malaumon kitang mudangop sa Dios uban kaniya ug moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa pagpangama sa among langit nung inahan, ang mga ubos ug mga kabus mabayaw ug daling matabangan sa tanan nilang mga panginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga ang among pag-ampo. Nga si Maria inahan ug rayna, magdumala kanamo pinaagi sa pagpakita kanamo sa dalan sa kasantos ug sa pagtultol ug pagtabang kanamo sa ingon dili kami mahisalaag ug mahimulag, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga ang among pag-ampo. Nga ang langit nung rayna sa kanunay maglamdag kanila nga nangatungdanan sa gobyerno aron sundo nila ang maayo diha sa ilang mapaubsanong pagserbisyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga ang among pag-ampo. Nga dinasig sa langit nung inahan, bugtong higugmaon sa matag usa o sa matag pamilya, ang unsay gihigugma sa Ginoong Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa inahanong pangama ni Maria, ang mga mulo sa mga kabos, mga masakiton ug ang tanang nanag-antos madungog, ang ilang mga kalisdanan mahupay ug ang tanan nilang mga balatian maalim, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga ang among pag-ampo. Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingka
Sing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan na Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkataos ni Hesukristo nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa nga walay buling didto sa krus. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matang. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen ang Reyna sa Kabisayan. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaadhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsunay. Hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampu mo kami mga makasasala, karon ug sa data sa kamatayon, karon ug sa takna sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo nga sa pagsaulog namo nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom. Papan molihok rani kun ato jong higugmaon ang Ginoo o ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. So sa pagbuhat ani,
Padayon tagpalit og slots, ang atong Grace na ay tag 100 pesos, nga na ay 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PPSC para sa ato dinhing ongoing mga repairs o mga constructions, tag 100 pesos gyapon, nga na ay 162 slot challenge na tag 16,200 per challenge. Atong pagpakag usab ang namalit na tog slot, salamat kayo. Nya padayon mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. 263,000 ang atong subscribers, mo nay tan-awa daan unya human view, like, share, subscribe every day aron maka sabwag ta sa tibuok kalibutan sa atong mga homily, sa atong mga wali o sa atong misa o makadawat sa tag-income gamay para sa atong charitable expenditures. Pahinomdom sad sa katong naa sa sementeryo nga naay gilubong 2019 o 2020, habwaonon natong inyong mga minahal sa kinabuhi na nay mga around 75 nga habwaonon. Coordinate na mo sa atong opisina para sa paghabwa ato. Dili mo mulihok, by first week of September, amo na tong habwaon o ibutang sa atong common na bond chambers. Ang ato sa daing parking area dinhi sa atong parokya, panahon sa misa, labi na sa Domingo, ari ra diri kilid, ug ngari padong Sloyo. Di na nato parkingan dinhi, pero exit na diha. Kani nga side sa kilid, walay parking. Nya hangyo sad nato sa atong mga kaigsuonan, palibot dinhi sa simbahan, og diha sa atubangan nga unta ato yung ilibre, i-free labi na Sunday, daghan-daghan ato mga parishioners nga mosimba, ato lang yung hawanan ang agianan. Salamat kay ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kani. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria ay nasa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalaman. Aga kami nato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Upamina, wakining among mga pagkampo. Lagi kan gayud sa kasing-kasing namin. Mga pagtuaw panlipas o pangapilyo ko, uwasa kami sa dayong kasubong. O Maria Reyna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalaman. Agata kami nato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang